Pwede ra bisag kinsa ang moderator every live. Daghan. Oh. Ma-manage yung mga bastos na comment. Ganon. No, pag may mga bastos na mag-comment. Sa kinsa ra day na i-add as moderator nako. Dito ra mo kugutan na para mabalikan nako kay parehan eh. Human aning live nako kay ma-turn off man ang akong kuan. Unsa na comment section. So wala ko'y comment na makita tanan. Mabalikan ra nako ang katong nag subscribe sa ako bato ko silang channel. Ano na? Kung balikan na ako ang comments, ma-delete man na siya tanan, ma-off man akong kuan. Samot na og nay bata, bawal lang ba sa nay bata sa kuan? Video, i-delete ang kuan comments tanan. Ginaano rin ako, gina-delete tapos, 'di ba? Pwede man to. Na may pop up sa ako moderation. Kung mga comment na bastos, i-delete ram na ako na dito. Na may hide tapos show. Ano na? May mga bastos sa comment man good. Usahay. Nulod do mga bastos. Para sa lahat kayong ginamos. Pero lang may ibutahan ako itlog. Sabaw dayon nga. Kuan ba ni? Ano niya? Ano sa kalingalan ano eh? Repolyo ba? Repolyo ba na? Repolyo ba na may dahon nga murag ko? Repolyo lagi ko ro. Mama, jump jump. Mama. Butangan itlog, butangan og special pansit di sabaw. Oh, repolyo lagi. Sa kanin yung dari ana day ga-live gud gyapon dari ah. Ga-live raman gud ko. Kay kanang wala kay ma-content ba, walay ma-kuan, may lang na kay ma-post sa kadlaw, inanin lang mag-live na lang ko. O kabalog na manay ka na, di ba? Pag ma-monetize ka kay na ay sana ads na advertisement mo kawa sa imong live. Di ko kabaloan na, wala man sa ko ah. Pag mag-live ka, manha ko sa imo. Pag mag-live ka, manha ko sa imong live. No? Live! Busy Ma'am si TV. Mega love shout out. Kain po tayo. Ba?